Ayaw dito. Kuyawan nagpark ko. Sige ano ni? Oo, daga tambal di awa freedom. Freedom Park. Oo, daga na kaya pala dito. Pag-itin yan. Freedom Park. Kuha regulito. Regulito ba? Bahan ba? Ang carbon ba? Carbon. Carbon, Carbon, Cebu City. mauna yun. Freedom pa. Kami rin. Katunga ra day may gikuha nila. Okay. Hindi mo rag park. Hindi ko ito noon. Di pa na itong una. Samo kasi nun. Ang estudyante ko, dahil ko diha. Arrange kayo ba? Ipusan. Wala na gumigumay. O, imo. Ano mabitlok na. Nahimuon nagbasura. Good na na imo. Eh, ito sa 100 puro, 100. Cinta deh, cinta. 100 puro, 100. Yawa to 100 dapat. Pila dong? 200. 200 mga anduhan. 100 na tanan, ako na nagpilang kilo na. Tayo pa ko. Waniti na, waniti. Waniti na mulmul, waniti. Waniti na, waniti. Ang bawal lang ako sa tuwang